pagluban, ang kaluoy mo walay pagkupas. Kani adto ug hangtod karon, kanunay kang matinumanon. Ang gugma mo walay pagluban, ang kaluoy mo walay pagkupas. Kani adto ug hangtod karon, kanunay kang matinumanon. Simbawon ko ikaw, daygon ang ngalan mo, ang kinabuhi ko ihalad lang kanimo. Ang gugma mo walay pagluban, ang kaluoy mo walay pagkupas. Kani adto ug hangtod karon, kanunay kang matinumanon. Simbawon ko ikaw, daygon ang ngalan mo, ang kinabuhi ko ihalad lang kanimo. Simbahon ko ikaw, daygon ang ngalan mo, ang kinabuhi ko ihalad lang kanimo. Ihalad lang kanimo. Mayong adlaw dako kini nga oportunidad og kadaugan isip kanako nga magdumala karon. So karon na adlaw gi-celebrate sa kadaghanan ang kadaugan og maayong balita na mao ang Easter Sunday o ang pagkabanhaw ni Kristo. So karon usab atong pagatun-an og hisgutan ang maayong balita og pagkabanhaw ni Kristo. So dili ta makaingon nga ang tanan tawo sa kalibutan nagatuo na si Kristo nabanhaw. Ang pagkabanhaw mao ang pagkabaton og kinabuhi pag-usab human sa kamatayon. Adunay street preacher nagsangyaw sa maayong balita na si Kristo mianhi sa kalibutan namatay gilubong og nabanhaw. Apan adunay usa ka tawo nga miduol kaniya ningon nga motuo ako ni Kristo kung makapakita kanako og medical records nga siya nabanhaw. So apan gitubag kini sa nagsangyaw, wala ko'y mapakita nimo nga medical record tungod kay walay hospital sa first century or sa una nga panahon. Apan ang ako ang pangutana, nganong nagatuo man kita ni Socrates, nganong nagatuo man kita ni Herodotus, ni Plato, ni Aristotle nga wala man sila'y medical record. So makapakita ka ba nga medical record o nganong ato man silang gituhan nga ni-exist na sila. Tungod ambot pasabot nini ang historical knowledge wala nagabase sa medical records.
apan kundili ngadto sa mga kasaligan nga testimonyo sa mga saksi nga nagpadayon pagsangyaw og nagahisgot mahitungod kanila. So karong takna magabasa og magabasi usab kita sa usa ka testimonyo sa anghel og sa Ginoo mismo ah, nga labaw nga kasaligan. So makita sa sulat sa libro sa Mateo nasaksi usab. So Mateo 28:1 28:1 hangtod sa 10. Apan sa atong pagpadayon magampo sa kita. Langiton amahan og Dios gabalaan Ginoo kami mo salmaton nining takna Lord God. Salamat sa kahigayunan diin lain sang adlaw nga mo kang simbahon og ining takna amahan amo pagatunay mong pulong lamtagya matag usa labi kanako Lord nga ubos imong alagad. Anoint my lips and mouth, Father, nga magasulti sa imuha nga ngalan, sa imuha nga pulong, ug dili ako, Lord God. Talaygon ka sa walay katapusan, sa ngalan ni Jesus. Amen. Akong basahon diri sa Mateo 28:1 hantod sa Gs. Unya milibay ang adlaw nga igpapahulay, sa pagkagadlawon sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo amikonsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. 3 sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang besti. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok kaniya ug nakuyapan sila. 5 unya ang anghel miingon sa mga babay. Ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Hesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya sumala gayud sa iyang giingon. Dali kamo og tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya. Unya adtua dayon og sultihi ang iyang tinun-an nga nabanhaw siya og nag-una kanila karon ngadto sa Galilea. Didto ikahibalag nila siya. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. 8 busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. So nanagan sila aron balita sa iyang mga tinuan. 9 unya sa kalit misugat si Hesus kanila og miingon, ang kalinaw maguban kaninyo. Miduol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba kaniya. Katapusan bersikulo 10 si Hesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok adto ang akong kaigsuonan og paadto sila sa Galilea didto makita nila ako. Ang Diyos nagapanalangin na daan sa iyang pulong. Ang pagkabanhaw nagsaksi sa dako nga gahom sa Dios mismo. Ang pagtuo sa pagkabanhaw mao ang pagtuo sa Dios. Og kun ang iyang gimugna sa kalibutan og adunay gahom ibabaw niini, nan siya usab adunay gahom sa pagbanhaw sa mga patay. Kung kaya sa Dios adunay siya gahom nga pagbugna, kaya pud niya nga magbanhaw sa mga patay. Apan kung siya walay ingon nga gahom, siya dili takos sa atong pagtuo ug pagsimba. Ang problema man gud kung wala si Kristo na banhaw, makaingon kita una, dili siya Dios. Ikaduha, bakak ang tanang giingon sa Biblia. Ikatulo, bakak ang tanang prophesy sa Old Testament nga Messiah na mga prophet Jeremiah, Isaiah nga ang Messiah, ang anak sa tao, mayari sa kalibutan og ilansang dayon sa ikatulong adlaw mabanhaw. Mao na ilang giprophesy. Kung wala nabanhaw si Kristo, bakak ang ilang gisulti. Og pang-upat, walay bili ang atong gituohan. So kung wala nabanhaw si Kristo, walay bili ang atong gituohan. So si Kristo lamang nga naglalang sa kinabuhi ang makabanhaw niini human sa kamatayon. Si Kristo lamang ang makabali sa ngilngig nga mao ang kamatayon mismo. Og si Kristo lamang ang una na nakaangkon sa kadaugan batok sa lubnganan. Makita nato sa 1 Korinto 15:54 hangtod 55. Sa pagbanhaw kang Hesus gikan sa lubnganan, ang Dios nagpahinumdom kanato sa iyang hingpit nga pagkagamhanan sa kinabuhi og kamatayon. So now, nganong importante man ang pagkabanhaw ni Kristo? Nganong importante man siya? So una, it provides who Jesus is. So giklaim ni Jesus nga siya ang anak sa Dios, siya ang Messiah
miari siya sa kalibutan, iyang giklaim nga sama niini nga templo gub-on og tukuron sa ikatulong adlaw, ga-refer niya sa iya nga kaugalingon nga mamatay og sa ikatulong nga adlaw banhawon. So it provides who Jesus is, kung kinsa si Ginoong Hesus. Ikaduha, it demonstrate that God accepted Jesus Christ on our behalf. So nag-demonstrate kini nga gidawat sa Dios Amahan ang gibuhat ni Jesus ingon nga pagsakripisyo sa ato ang parte. Tungod kay og atong tan-awon ang Old Testament, atong balikan ang gibuhat sa Old Testament ang mga tao is kanang burnt offering, mao na ang ilang paagi aron pagpasaylo sa ilang sala. Actually covering. So covering lang ang gibuhat ang burnt offering. But here comes sa New Testament Jesus Christ, dili lang kay covering kundi wash away tanan, gibrasan, gilimpyuhan, gitangtang ang sala, gibuntog ni Hesukristo ang sala. So it demonstrate that God accepted Jesus' sacrifice on our behalf. Tulo, it shows that God has power to raise us from the dead. Nagpakita kini nga ang Dios adunay gahom sa pagbuhi usab kanato sama sa puhon. Mangmatay man tantanan, aduna usay gahom nga banhawon usab kita. So og katapusan, it guarantees that bodies of those who believe in Christ will not remain dead but will be resurrected unto eternal life. Naggarantiya kini nga sa maabot sa ulahing nga panahon, si Kristo ang pinakauna nga binhi nga nibunga dira sa nahikatulog, meaning siya ang una nga nabanhaw sa ulahing nga panahon, kita usab nagagarantiya kini nga banhawon usab kita sama ni Kristo. Now balik ta sa passage. Ato na lang tay duha ka butang nga ato ang himay-himayon diri sa ato ang passage nga gibasa. So sa Mateo 28:1 hangtod sa 10, ang duha ka butang is una, dili kapugngan si Jesucristo sa lubnganan. Walay makapugong kaniya diha sa lubnganan. Ikaduha, dili kapugngan si Jesucristo sa iyang misyon. So, una, dili kapugngan si Jesucristo sa lubnganan. So, verses 1 hangtod sa 4. So, atong balikan ang previous nga chapter. So, unsay nahitabo didto sa lubnganan. So, ang kanang mga Jewish leader, mga chief priests and Pharisees, niadto kang Pilato. Nag-ask sila nga pagwardyahan ang mao nga lubnganan ni Kristo. So there is no indication that they thought Jesus would be resurrected. So ang ilahang ang concern nila is basin ang mga disipulo kay kuhaon nila ang lawas ni Kristo or kawato nila ang lawas ni Kristo og ingnon nga si Kristo nabanhaw. So there were guards in the temple unto the tomb na ay mga gwardiya tungod kay kini adlaw sa ipapahulay na sila'y feast sa ilaha. They were sa templo og ngadto ingon man sa lubnganan. So ang gwardiya nagasilyo og bato og nagpabilin og ubang mga gwardiya ngadto sa lubnganan. So ang problema na diri natong makita sa chief priest o kaning mga uban nga Pharisees o kaning gwardiya, ang problema diri is wala sila nagtan-aw unsay buhaton sa Dios, kundi ang ilang gitan-aw kung unsa ang buhaton sa tao. Mas concern nila ang basin kawaton ang lawas ni Kristo. Mas concern sila sa mga disipulo ug mga sumusunod ni Kristo og unsay angay buhaton sa tawhanon, but wala nila na look or natan-aw og unsay buhaton sa Dios. So sa verse 2, unya sa kalit dihay kusog nga linog og usa ka anghel sa Ginoo ang mikunsad gikan sa langit, giligid niya ang bato og milingkod siya niini. So mao ni ang wala nila gi-expect, ang ilaharang gibuhat gipagwardyahan nila kay basin kawaton ang lawas ni Kristo og ingnon nga nabanhaw. Apan ang gibuhat sa Dios na ay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo ang mikunsad gikan sa langit. Sa panahon nga si Jesus Christ gilansang sa krus og namatay, aduna poy dako og kusog nga linog. Og karon nga si Jesus Christ nabanhaw na resurrect, aduna poy kusog nga linog. So ang kaning gipasabot diri nga ang anghel
giligid niya ang bato og milingkod siya niini, meaning ang paglingkod sa bato nagasimbolo na natapos na o kadaogan. So ang anghel simply moving the stone so that people could see and know that Jesus Christ is alive. Nagpadayag lang kana sa pagligid sa bato, makita sa sulod nga wala na si Kristo. Meaning, si Kristo na banhaw, si Kristo buhi. So, ato makita unsa ang sunod sa verse 4, nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok kaniya og nakuyapan sila. So meaning this nangurog og nahadlok og nakuyapan. So grabe ni ka kusog or grabe ka terrible ka kahadlok. So nagpakita kini sa atong balikan ang verse 1 kaning mga Maria, si Maria Magdalena og lain nga Maria is niadto sa pagkakadlawon. So nagpakita kini na walay daotan nahitabo sa mga babayi o gwardya nga mibabag kanila tungod kay sa ilabihan kahadlok nakuyapan sila, meaning ang mga gwardya nakuyapan. So nagpasabot kini nga ang mga babae nga didto sa lubnganan duol kaayo, dayag kaayo nila kita og klaro na si Kristo wala sa lubnganan. Walay nakapugong nila sa pagduol ngadto sa lubnganan og didto dayag nga nakita nga wala si Kristo, meaning si Kristo buhi og nabanhaw, wala na ngadto. So even now karon nga panahon adunay mga tawo nga kanang they want Jesus to keep in the tomb, nga ikip lang sa kilid, ikip lang nga dili tagaan og authority nga magmando sa kinabuhi. So because they didn't want to live under his rule, tungod kay dili sila gusto nga magpasakop, magpailalom sa iyahang nga authority. So naay mga tawo ngayon ana mangita sila paagi nga isealed, dili na tagaan si Hesukristo nga maoy magdumala. So mao pod ni ang gipakita sa mga Jewish leaders nga klase sa mga tao nga niduol ngadto ni Pilato. So meaning si Pilato is Roman, usa sa mga Roman ruler. So instead nga moduol sila sa Dios, kay Jewish sila, nagpa-under sila sa Dios, sa authority sa Dios, apan nagpa-under hinoon sila sa authority sa mga Romano or sa tawhanon. So dili sila wala sila nagpa-under sa Misaya. So naay mga tawo ngayon ana nga pugngan si Kristo sa pagdumala. So bisan unsa ang buhaton sa tao kung ang Dios mulihok dili jud kapugngan. So we can't keep Jesus on tomb, nga ato lang i-keep si Jesus ara sa kasakilid Lord. So he is the ruler of all things. There is not higher authority than Jesus Christ. Walay labaw nga authority gawas ni Kristo. So si Kristo, si Jesus Christ, Dios og magbubuhat sa tanang butang. So adunay usa ka barko, naglawig sila sa kadagatan. Unya ang kapitan miingon sa iya kay bayrang man sila na kapitan, na kato mga trabaho nga tripulante lang, kana bayrang sila. So ang kapitan isugo siya nga sa mga kauban niya nga to sa barko. Ana siya nga tan-awa sa unahan kay basin og aduna tay masugatan or basin adunay mabangga like nana. Og tuod man naay nakita nila nga hayag or naay suga, naay siga sa unahan. So ang gibuhat sa mao nga tigbantay iyahang gisinyasan nga pahawa sa among agyanan kay moagi mi. Dako niya nga mong sakinan o iyang gisignalan. Apan ang katong sigang ay lang nakita sa unahan, wala ni patuo. Gahi kayo og bisan kinsa ang nipuli ngadto nga ni-announce nga pahawa sa among agian kay moagi kini hangtod naabot sa kapitan, ang kapitan mismo maoy niingon nga pahawa sa amo ang agian kay aron dili ka madam-agan kay moagi mi. Apan ang katong nga siga og hayag is nagpabilin gyapon sa nahimutangan. So og wala sila nabuhat, ang mao nga barko ug ang kapitan mismo sila na lang ang nilikay sa mao nga hayag. Og tuod man sa pagkakita nila sa duol, ang katong hayag di ay is lighthouse. So imposible kayo nga ato nang ipamove ang lighthouse kay moagi ang barko
or sakayan. So mausab kita ingon nga tao, no? Kita ang mumando sa atong kaugalingong, atong kabubuton. So dili na to tagaan og gayon, or dili na to tugutan ang Dios nga mo'y mamando. So gusto ta nga si Ginoong Hesus nga ilak na to sa tomb, ilak lang na to ari lang sa kilid, dili na to tagaan og kanang dili ta magpa-under niya sa iyang authority. So ang Ginoo sama sa lighthouse. Bisan unsaon pa nato pagdiktar, bisan unsaon pa nato og ingon, Ginoo ari ra ka sa kilid. Bisan unsaon pa nato og signal, Dios siya, fix na. Si Jesus mao ang Dios na dapat matuman, dili kita. Siya ang Dios nga labaw sa tanang authority. Dili mapugngan si Kristo even ngadto sa lubnganan. Siya nabanhaw, wala magpabilin sa lubnganan. So inana usab sa ato nga kinabuhi, atong batunan ug atong tugutan nga si Kristo mao'y magmando sa atong kinabuhi. Bisan gani sa kamatayon, dili siya kapugngan sa ato na ba nga kinabuhi nga siya ang maghatag og magmando, naay dako nga awtoridad sa imong kinabuhi. Saraman kita. So inana, dili mapugngan si Kristo ngadto sa lubnganan, siya nabanhaw, wala nagpabilin sa lubnganan. So mao tong una, dili kapugngan ang Dios sa lubnganan. Mao tong una. Ang ikaduha, you can keep Jesus from his mission. Dili kapugngan si Kristo sa iyang mission. So makita no sa verses 5 to 10. So 5, unya ang anghel miingon sa mga babay, ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Hesukristo nga gilansang sa cross. So ang angel, ang anghel nagsulti ngadto sa mga babay ug iyang gi-invite nga ali diri. Sulod diri, tanawan ninyo ang tomb, tanawan niyo ang lubnganan. Wala na si Kristo. So gipakita niya nga ang Dios nawala tungod kay nabanhaw og buhi. So ang gibuhat sa anghel, iyang gi-dispatch, iyang gitagaan og task ang mga babay. So ang kaning babay atong hinumduman, no, mao sila ang first nga post-resurrection missionaries. Sila ang pinakauna nga missionary human nga nabanhaw si Kristo. Sila ang pinakauna nga tao nga nagsulti sa uban, nag-share sa maayong nga balita. But sa ilang nga culture, at usab ning i-consider, sa ilang culture, ang kining babay, pinakaubos ni na sila panultion nga mas maayo pa nga ipakaon sa iro ang kanang tura or balaod kaysa isaysay sa babay. So meaning, ang isulti sa babay, dili reliable, dili kasaligan. So inana ang kaubos sa pagtanaw, inana ang ilahang kultura. So ang atong tanaw, no, even sa pinakaubos nga tao, pinakaubos nga adunay influence diri sa kalibutan, sila pa gani ang naay kinaunhan nga gitagaan og task, sila pa gani ang kinaunhan nga nisunod nagsangyaw. How much more kita karon? We are privileged karon. So this plan of redemption was a plan before the foundation of this world. So telling others about death and resurrection of Jesus was always part of that plan. Okay? Ang pagsulti ngadto sa uban nga si Jesucristo, man sa kalibutan nga si Jesucristo gilansang sa cross, nga si Jesucristo namatay og sa ikatulo nga adlaw na banhaw, kanunay kini nga parte sa plano sa Dios. So ang anghel nagsulti sa mga babay, and even Jesus tell other disciples when he appeared to them. And even si Jesus, iyang giingnan pud ang mga disipulo nga isulti ni, mao ni ang maayong nga balita. So it's like the time has finally arrived, no, kanang mauni ang panahon. So the redemptive plan of God is kompleto. Gidaog na sa Dios ang kamatayon, gidaog na sa Dios ang sala, pinaagi sa pagpalansang sa cross og pagbanhaw. So now mauni ang dako nga kanang tahas nga sulti niya sa mga babae, no? Go and tell people how they can be saved. So not only sa mga Jews, also to Gentiles in general,
sulti ngadto sa tanan nga katawhan. Versikulo 8, busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Again, may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nanagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. So ilang na-encounter ang gahom sa buhi nga Dios nga wala nila makita sukad. So gitagaan sila og task of telling other people that He is risen. Ang Dios na banhaw, wala siya nagpabilin ngadto sa lubnganan. He is risen from the dead. Nabanhaw siya gikan sa patay. Ang Dios buhi. So versikulo 9, unya sa kalit misugad si Jesus kanila og miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo, miduol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba kaniya. So kani nga mga babay, mga women is they were able to see Jesus before any of these disciples. Sila ang unang nga nakakita ni Kristo human sa pagbanhaw before pa ang mga disipulo. So sila ang pinakauna nga tawo nga nakakita ni Kristo any of the other disciples. Sa pagkatinuod, according sa verse, is ilang gisimba ang Dios. So meaning, they acknowledge nga ang Dios, nga si Jesucristo, Dios, og siya, gayod, ang angayan nga simbahon. Siya gayod ang angayan nga simbahon og alagaran. So this woman, kaniya nga mga babay, knew nga dili lang hallucination ang ilahang na feel or nabati sa ilahang kinabuhi. So imagine they saw the tomb and they saw the risen Savior. Ilang nakita dayag kini kanila ug naa sila taas nga i-share ngadto sa aban. So nga kung pangutan na diri, no, what if they had not been faithful to the task of going and telling? What if dili sila faithful nga ila tong gi-share o gisangyaw ang maayong nga balita? So mao kana atong hinamduman, walay makapugong sa Ginoo. Walay makapugong kaniya gikan sa lubnganan ug labaw walay makapugong sa Ginoo sa ayaha nga mission. So brothers and sisters in Christ, maigsoon ko diha sa pagtuo ni Kristo. As I end, ako ning i-live nga quotation. You can't live the resurrection scene without seeing the priority of evangelism. Again, you can't live the resurrection scene without seeing the priority of evangelism. Dili lang kay igorata na nakahibalo sa Jesucristo na ba, no? Kundili aduna pod kita itahas sa pag-share sa maayong nga balita. Nga si Kristo mianhi sa kalibutan, si Kristo gilansang, si Kristo namatay og sa katulong adlaw siya nabanhaw. If ato ning i-read run through ang kaning chapter 28, ato makita diri sa last verse sa Mateo 28, last verse 18 to 20 is na diri ang Great Commission atong makita. So ang maayong balita according sa 1 Korinto 15, si Kristo namatay, gilubong og nabanhaw. So karon today we are celebrating the greatest event in the history, ang pagbanhaw ni Jesucristo. Nagingon si Pablo, and if Christ has not been raised, then our preaching is in vain and your faith is in vain. Kung si Kristo wala na banhaw, ang atong pagwali o ang atong pagtuo walay kapuslanan. So kani nga event is grabe ni ka-importante, grabe ni og meaning sa matag usa ka Kristohanon ug labaw sa tanan, grabe kay ni og meaning sa tanang tao nga naa sa kalibutan. Kini ang maayong balita. Mao ni ang mensahe sa Dios nga ipaabot kanato nga dili lang kay igo ra ta nakabalo, kundi atong isangyaw nga si Kristo man sa kalibutan, nga si Kristo gilansang sa krus, si Kristo namatay og sa ikatulong nga adlaw nabanhaw. So karon, as challenge and application of this sermon, manlakaw ta, go and tell the good news. Dili kapungan ang Dios sa lubnganan, nabanhaw siya, ug dili kapungan ang iyahang mission. Go and tell the good news. Magampo ta, langit ng amahan og Dios kabalaan Ginoo, salamat ning kagayonan naman. Salamat sa imong mga pulong nga padayon nag-remind kanamo sa maayong balita nga diin ikaw mianhi sa kalibutan,
ikaw gilansang sa cross, ikaw namatay og sa ikatulong nga adlaw, ikaw nabanhaw. So tagay mig kaisog amahan nga pag makaproklama kami niini, maga-share ngadto sa uban sa maayong balita tungod kay kini mao ang maga-open sa ilang nahuta og magahatag kanila og ilang tuuhan makahatag nila og kaluwasan sa ilang kinabuhi. Dalaygon ka Ginoo, padayon ka magapamuhat sa imong balang espiritu sa matag usa nga nakadungog ug naminaw karon. Og sa among papadayon, ikaw lamang ang Dios nga mahimaya. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Simbawon ko ikaw, daygon